Pagampo alang sa kalampusan sa mga tumong ug tinguha. Ginoo, mapasalamaton ako sa tanang grasya, sa mga oportunidad nga imong gihatag nganhi kanako, sa mga kalampusan ug kadaugan nga akong natagamtaman, sa mga kapakyasan nga nagtabang kanako ug pagpasabot, sa kamahinungdanon sa pagdawat, sa kamatuoran ug sa pagpailo sa tanang higayon, sa pagbaton og maayong intensyon ug sa pagbuhat sa angay ug tama sa tanang higayon. Salamat, Amahan. Mudangop na usab ako kanimo karon alang sa paghalad sa akong mga tumong ug tinguha. Nga unta imong bendisyonan. Nang hinaot ako nga tanan kong laraw magasubay sa imong pagbuot ug makahatag kinig kalipay kanimo ug sa akong isig kaingon. Palihog abagi ako, Amahan, sa akong mga plano. Ug kung kinitugutan mo, hinaot tabangan mo ako sa pagpasiugda o pagbuhat sa kinahanglan. Mga kinahanglang lihokon aron mabuhat ko ang tumong nga malampuson. Hatagi ako og kalig-on ug maayong panglawas. Hatagi usab ako og mga tawong makig-uno ug motabang kanako ning akong pagabuhaton ug sa uban pang mga kalihukan. Hatagi usab sila sa kadasig, sa kalig-on sa ilang lawas, sa maayong panglawas ug sa hugot nga pagtuo nga nakanin. Hinaot nga magmadaugon kining maong laraw alang sa imong himaya ug dungog ug alang usab sa kalambuan sa tanan. Amen.